Iyan o, ti buwas. May buwas. Pizza 14. Anong gusto mo nga himuon? Ihatag ko sa imong tanan. Ay, gusto mo ginahulat ko gina sa imo ga maghalit sa imo. Anong gusto mo? Gusto mo ginawasak drapugan mo? Buong kagagay, sakto ga. Itago lang ko sa pangalan, Papa J. Nga Arthur. 51 naman ni Dong. Ay, tigawa nga na pa mo kuloy. Ayaw kol. Ayaw ko, bata Mabarog ko. para dong. Oo, Papa J, Boy Nonoy. Nagpalangga lang ko. And then, take note, Papa J. First time kong nagmahal. Wow. Sana all. Sa first time na akong nagmahal, ang akong gipalangga mo, ang babae nga tago lang sa pangalan nga Mona. Si Mona, Papa J. Basta si Mona. Ahead siya ko ang 5 years ang edad. 55. Sila. Ala, may kapalilyasa. Papa J, sa first time na mo nagkahayab ni Mona, nang hangyo dahil siya ko si Mona. O para maintindihan nyo kung ano ang iyang gihangyo, Papa J, Boy Nonoy. And Brigada Jed and Brigada Rachel. Amo na yung mga naitabong. First time. Nag-live si Brigada Jed and Brigada Rachel. Brigada Rachel. Yan. Brigada Jed. Yan. Alright. Nadula siya sa script. Ayun, go. Ga. Total, first time pa man naton. Ini nga nag-upod. 123. Ga. Lang kalma kay kaabot ang akon nga order ho. Ilan to 123. Wala lang sa bag ko anay. Dali aga kay. Nananabik na talaga ako sa iyo, ga. Ga, gusto ko kita ni masolo ikaw. Daw. Ano ning klase nga ba? Amo na ning baho sa 50 size? Ga, papamatii ako. Oh, Wala, ano taga? Focus ba? Focus. Focus, Ah, okay. focus. Ga. Do, nahidlaw na gid bala ako. Ay, kamot mo ko blanay ng kamot mo. Anong blanay? Gadalitin mo nga. Ga. Do ka wala man labis ang privacy ning lugar nyo diri. Gusto ko gid bala nga maangkon ikaw. Paano ta mag-privacy kay ari tatong small? Ang pinang muot mo da. Blanay, iyan o, ti buwas. May buwas. Pizza 14. Anong gusto mo nga himuon? Ihatag ko sa imong tanan. Ay, gusto mo ginahulat ko gina sa imo ga maghalit sa imo. Anong gusto mo? Gusto mo ginawasak drapugan mo? Buong kagagay, sakto ga. Ga, total February 14 na buwas. Oh. Gusto ko gin Ari mapabatsyag. na lang. Kay buwas, medyo mahal gawaya bulak. Kado hindi ko ka-provide si mo ka bulak. May ara pa man to sa kusmo sa basakan. Pwede pa mangguruan ito. Ga, may ara gid bala ko disong akon nga bulak. Offer ko gini sa imo akon nga bulak, ga. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng bulaklak. Anyway ka, amo niyo. Ang into sa nabalaan ko, damo pa sang slots. Pwede pa taka, kung gusto mo lang sang privacy. Galing ka, ang makaya ko lang gid ka, ang pagbayad lang gid sang inga ba, kagdugang nga beds. Pero ang lubricant ko na to, hindi ko na makaya ga. Ga, wala problema mo. Chip in ko sa imo, ga. Willy mo ko puwet, cooperate ko, ga. Abot tabi akon nga Shopee. Di pila man chip in. Kanta. Ako na'y bahala. Sige na, sige na. Sige na, magsabot na't nadali. Isan sa akong didi sa asa. O sa'yo room. Room 210. Sige, ga. Maanhak ko, ugma. Okay. Parts, may... Part! Sa magkamarang nagsubo, magkaya-kapart. Ano yung ginubra mo naman? Hey, kabalo ka nga Valentine's bus. Kailangan ako nang tapuson ng akong himong nga lapida.
Pero Bart, may problema ako, Bart. Sunod eh. Ay magtagay, tagtuba. Nakituba diri. Saman ka. Problema, ano si paring Insyong? Sinamak naman eh. Aba, Sinamak? sinamak naman eh. Mas itong isa oh, ito may balok ko. Ayaw si Kino man ng balok kayo makabaog na. Pero seryoso, Bart. Lingkod, lingkod. Saman ka. Ano si pare diri? Bangko ne? Lingkod siya. Daw lamisa, bangko nyo ba? Kaya pasod lang na si pare kayo marag medyo hubog-hubog. Ay, mga parts, mayong adlaw sa inyo tanan. Dahil so, Ano na? Uy, si Paripano? Nagali si Paripano. Saman. Driver, di ba na ni Kwan? Pero Bart, May problema din mo. seryoso. Storyahan to ne. Are. Si Mona, Abi, Oy, katugin mong bagong uyab. Pandamay. gusto niya daw, Abi, maguba drapugan niya. Oh, saguro. Gusto niya man sa pribado ko nung lugar ti may marekomenda ka. Tikalan ko lang abi to nga may bukas to nga ino nga dapat kantuan. Pero why gid bala pa? Why pata akong kanto dan sila. First time ko mga nguyab. Wala man ay problema, Brad. Kung ako sa mga Brad, damo din na sa may gilid, Brad. Barator kayo to 50 lang per oras. Naitag 150 ang oras. Libreng electric fan. Libreng kuting. Wala man to sang banig man lang to. Wala problema na, Brad. Upod kami ligad to ni Kwan. Pero sagwa lang ko taman. Wala problema na, Brad. Gusto ni mo, buwas na yun, updan tanayin ka. Ti legit man na, namin man na Legit to. na. Wapor taging lugar na to. Basi bala taga-hampak to, kakaguba bala ilang nga pader. Wala problema to kay crosswind man to. Wala mo ng crosswind. Ano ning crosswind bus? Lotanan? Koros-koros ang hangin ba? Di na pabrikada, ito ikaw ang bida. Lahat nakikinig na,